At ta sa atong segment na unsa man. Unsa man ang plural sa rice? Rices? Na de? Ha? Plural sa rice? Saan plural sa rice? Rice. Rice ra. Plural sa rice? Rice. Rice. Plural sa rice? Rice ra gyud. Rice, ma'am. Rice ra. Rice. Plural sa rice? Rice ra pod kay ano man na siya. Special noun. Plural sa rice, ma'am. Rose. Sa rice, ma'am Gina? Unsa man nga rice kana makaon or Oh, kanang pagkaon. kana? Hmm. Tipasi. Unsay plural sa rice? 2 cups of rice, please. Okay. So, ang plural sa rice kay extra rice. Ug napagay plural ang extra rice. Unsa man? Unlimited rice. Huh?